Ang tanang binuhat nagadayig sa Ginoo, nag-ila sa ilang magmumugna, nagasangyo sa iyang halawong nga kinaadman. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kanya. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Gingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod, kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna, gingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon nila ako, apan sa ikatulog ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. Lakip na ang among mga kaigsunan nga nadiha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mitambong sa atong santos nga misa online, mayong hapon usab kaninyo. Mga igsuon, kung makabantay mo sa Facebook na ay status diha nakabutang. Ang uban, ang ilang ibutang complicated. Ganong complicated man ang status. Ang uban pod, in a relationship. In a relationship. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, sa atong Ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nangutana sa iyahang mga disipulo. Murabag kana bang gikuha niya ang pulso ba? Unsa man day ilahang komentaryo bahin nako, kinsa man day ko para nila? Unya, mingon ang iyahang mga tinun-an. Ang uban nagingon nga ikaw si Elias. Si Elias pagod si Jesus? Dili. Ang uban maingon nga ikaw si Jeremias. Si Jeremias pagod siya? Di gihapon. Nya, naay ikatulo, lain na pod nga sayop nga tubag. Ang uban maingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Laing sayop na pod. Hantod milingi siya ni Pedro ug nangutana, kamo, kinsa man ko para ninyo? Si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Si Pedro ragay nakakuha sa correct nga answer, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Apan, gipakapinan ni Jesus, nakakorek na si Pedro, pero niingon si Jesus,
Bulahan ka Pedro tungod kay kining butanga gipadayag kini nga kamatuoran wala moabot kanimo gikan ni bisan kinsang tawo kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Sa ato pa diay nga kung kang Pedro lang kutob nga knowledge, di gihapon kakuha si Pedro di ay. Nakatubag di ay si Pedro tungod kay murabag gikotsingan sa amahan, gitudluan sa amahan, gihunghungan ba nga mao ni tubag Pedro. Muna nga nakatubag si Pedro. Maigsuon, aside from that, nganong gikotsingan man, nganong gi-reveal man didto sa amahan ni Pedro nga siya mao ang Mesiyas. Precisely because si Pedro has a close relationship with God. He is in a relationship. Kita bitaw, kung naay tao nga atong makit-an, unya wa tay relasyon, wa gyud ta kahibaw og unsa na siya nga klase nga pagkatao. Ang atong mahibaw-an niya, limitado ra kaayo. Ang atong mahibaw-an niya, gamay ra gyud kaayo, superficial, taphaw, kana bang external ra gyud kaayo. Pero sa kung unsa gyud tinuod niya nga identity, wa gyud ta masayod. All we can say about the person are little descriptions na sometimes sayop pagyud, di pagyud mao. Sama niya itong tulo ka mga ngan nga gipanghisgutan, Elias, Jeremias, ug Juan, puro gyud sayop. Ang mga tao mao na ilahang panglantaw ni Hesus tungod kay dili man sila suod ni Hesus. Apan alang sa suod ni Hesus, kaila sila. Murag kita ba sa tao nga suod ta, kaila ta, kahibaw gyud ta ug unsa na siya nga klase nga pagkatao. Lastly, mga igsoon, adunay usa ka katikista, nagtudlo siya og katikisim ngadto sa mga bata. Unya nangutanan siya, can you describe who Jesus is for you? Kinsa man diay sa Jesus alang kaninyo? Ang mga bata ni sa ilang kamot, ingon sila, Jesus kay Papa Jesus. Papa Jesus kuno. Ingon po dango sa, Jesus is my friend. Jesus is my hero. Ang usa ningon, Jesus is my brother. Jesus is my very close friend. Lain-lain sila og mga description ni Jesus base sa ilahang personal nga kasinatian ni Jesus. Kita kaha kung pangutan-on ta sa maong katikista, kinsa man sa Jesus alang kaninyo? Kinsa man sa Jesus para ninyo? Hinaot ponta ang atong tubag, sama niya atong tubag sa mga bata, nga niingon, Jesus is my very close friend. Jesus is my brother. Nganong ingon-an naman ang ilang tubag? Lahi sa tubag niadtong mga tao nga gipangutana ni Jesus, Jeremias, meaning dili gid sila suod ni Jesus. Hinaot ponta mga kaigsuonan ko sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, we can develop a relationship with Jesus. It is very unlikely, so kuhay kaayo, nga we are in a relationship with other people nga wala makatabang nato, but then we are not in a relationship with Jesus nga maoy nagluwas nato. Manindog palihog.